Mga kabisaya, welcome back to our YouTube channel. So, karon nga vlog kay nami karon sa usa sa pinakamasikat nga swimming pool sa Cordoba, which is the Villa Asila. so amo mong itor kung unsa siya kanindot. Stay tuned and 3, 2, 1. What's up guys? Mag-shower sa ni before me mo ligo sa swimming pool. Namano ay. Nag-vlog si Manoy eh. Nag-vlog si Manoy man. Nag-vlog si Manoy. Ako na sadbi. Gaya ni mo eh. Ali biya sila ba? RGO. Ay! Guys. Hi guys. Hi guys. Sila Manoy, nag-vlog sila Manoy. Sila Manoy ay, Kenneth. Nag-vlog sila. Nana may vlog si Manoy. Biya! Shhh! Ito si Biya. Oh. Trabaho ko kay Manoy, padugo si Manoy. So guys, slide me, balin mi pikas. Well, may pika. So, mo din ang pinakalam 5 to 6 feet. So, balin may sa pambata para makita sa ninyo kung asa ko to ko. Okay ra ba sa inyo ang babies? Stay tuned guys. Ato na mi. Ito na. Ayun. So, tana guys. Picture. So, mag-slide ay guys. Oh. Ha?
Grabe kay nitong slide. So balin mi sa ikatulog yun pambatag yun dapit sa may kuan. May kutok diri ra sa tiil dapit. Pambata gyud siya guys, pwede gyud gid mabawa. So let's do guys. Kuyogin mi. Patos na cellphone. Alam guys, ako na ng vlog. Yung cellphone na home. Tagang. Nahulog sa cellphone. Sorry guys. So nalamig ka rin. Balik ka sa motor. Say hi. Welcome to my first time. 6 feet guys. So ang 6 feet si Kuya Kenzo ninyo ang mutungka dito. Okay, 6 feet. Go! Barog ra ka ha! Muna, 6 feet guys. Maglumbaan na di sila lang mo guys sa patinawon kung kinsay mas kusog mo lang o kinsay mas taas o energy. So, the winner is Kenneth and second si Ken Flores o yang igsuon nga third si McCoy. Naluya sila guys, naluya. Naluya. Yo, curi dong si mama bu itu. Yo, curi dong si mama. Ganaman. Topikku. So guys, dire na mi kutob. Don't forget to Like, comment and share. and
And don't forget to click the notification bell for our videos Below. below. Bye! Hope you enjoy. Happy